presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Irisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ross, 28 years old ug single. Nagpuyo sa Minglanilla, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sigig pagsakit sa ubos nga bahin sa akong buko-buko. Aron ihisabtan, sugdon ko sa diyan na narbaho ko og work from home setup isip usa ka call center agent. Ingon ini ang mga panghitabo. Thank you for calling. Have a good day. Bye for now. Kita sa kong luyo, eh. Okay na ka? Dahil palihog og unlan, be. Akong ibangil sa akong luyo. Derati oh. Ay, thank you. Salamat, Day. Kumusta naman imong work from home set, ah? Okay ra, Yads. Kod-kod lang yun og maayo. Hay, niagwanta may noon ka na imong trabaho nga gamay rag sweldo, uy. Kung nigraba lang unta ka sa akong job offer nimo sa una, di, iyahay na unta ka karon. Yads, talawan pa man sad ko ato nga time kay unsaon good. Wa pa biya ko experience sa ato, ha? Nausad lagi. Pero sayang lang yun ba? Uy, masuya gani ko ninyo kay dagko na kaayo mong sweldo. Mao na adugnan yung kayo ko para nimo. Iday, try kag pang-apply og lain. Asa man sa Day? Da, naidaghan, uy. Tagaan kag link, ha? Medyo kuti man sa dining mag-register ta din his link nga iyang gihatag. Uy, nay, napay assessment. Baka pasal ka ko, ani? Suway-suway lang, uy. Basin pa di ay. Uy, si Marvin Bayot man di ay ni. Hello? Hello, Yad! Pagtapos ka karon sa Sabado silang Monday, ha? Ha? Nga naman? Dawa, ragul. Pagtapok lang kay tao-tao na sa baya ngawa na tanin niya makatapok. Kay busy sa mga trabaho nato. Pwede raman. Unsa mang oras sa Sabado? Hapit na alas 6. Out na gyud nako niya, makatug na gyud ko. Ay, sakit na gyud
sa akong likod, uy. Nga ano man eh. Mas nisamot man ni noon eh. Kadiyot lang, ma. Ay. Ma, Kaon o nagpamahaw o nakamatog. unya na lang, ma, uy. Nigmata na ako. Busog pastad ko. Nikaon kong chichirya ganina pag duty na ako, good. Unsa? Chicherya na sad. Gara ba ka na sige kaon ni mo ana oy nga di man na maayo. Ma, ayaw na lang gud pag yaw-yaw, bi, kay matupak ko. Nagsakit na gani ng akong luyo, niya, saba pag yun kay kadya, bisag sayo pa kaayo. Anong nagsakit man na? Ipahilot na, basig panuhot ra na. Maulagi sad, ma. Ako ning ipahilot, nig day off na ko. Pamati ni mo human ka mahilot, ha? Arang-arang na, ma. O may noon. Ma, ulakaw ko rin, ha. Ay nayabag. Mulakaw kang gihilot ka manggikan. Ma, sige na lang, good. Ayaw lang gud ko gilabtian ng akong mga laag-laag, bisag kanilang good. Aron sa dili ko ma-stress dinis bay ba. Wa na gani tay uyab. Nya dili pagyud ko nimo palaagon. Sa tinuod lang, 28 years old na kong edad pero hangtod ron, wapaghapon ko nakauyab og balik. 5 na katuig sukad nga single ko. Naay manguyab pero dali kaayo ko nga ma-discourage. Tungod sa tingali kay naa ako point sa akong life karon kung saon ako sa pag-asenso sa akong kinabuhi. Mo sa tingali nga nakafocus lang pud kog maayo sa akong pagpanarbaho, isip usa ka call center agent. Tulo ka tuig na nga nagtrabaho ko isip customer service representative. Sales agent kog mga sakyanan kaniadto pero giundangan nako tungod kay dili na nako ma-handle ang ka-stress. Dili pareha sa akong trabaho ron nga chill lang unya naarasad ko subay namo. Hangtod nga nakabantay ko nga kani akong luyo, sige na magsakit. Nga bisan ko ipahilot nako, dili man gyud mawa ang iyang kasakit. Unya, kaniha radyo kong nag-usap-usap sa akong posisyon. Pero, maurag yung gihapon. Dili mawa ang kasakit sa akong likod. Tilangasan ni mo, ay. Di mo sa takatog ni mo. Sorry, day. Sakit mongod kaayo akong luyo. Oo. Asa ka man hang nag-ilis ka man? Ma, nalimot ka nga sa Bado Night ron. Tingla agro na ko, no? Susiya. Sagnay gipamati, laag lang gihapon ay. Ma, dili amang good consistent ang sakit. Mawa ramang pud siya, good. Na, bahala ka, ay tiguang nabitaw ka. Ros, kumusta? Ni, okay ra. Taod-taod na sad nga, wa ka magpakita sa grupo, no? Oo, Busy kay ka sa bagong work, ha? busy gyud. Tulo ka bukang akong kliyente ron. O nga busy gyud. Wow, sana all. Naitulog ka clients. 6 digits na din ang imong sweldo ron. Secret. Ha? Kadit. Nagabantay ko si mong lawas ba? Mura lagi maghiwi. Uwa kay skolyo? Ha? Basig, skolyotic ka ba? Pero basig, pananaw lang ako ha? Basig nasayop lang ko? Basin pod. Na-conscious naman hinuon ko sa gisulti ni Charles ka, B, Ida. B? Manamin ko na ko, B. Murag hiwi tuod ang akong lawas, da. Hala, na ako scoliosis. Nagpa-check up dayon ko aron sa pagsiguro kung doon na ba ko scoliosis o wa. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Base sa x-ray, wa man kuno ko scoliosis.
Pero, ngano man kahanghiwi man ang akong lawas. Unya ang akong pikas batang, mas saka kaysa pikas. Ikaduhang pangutana, permisad ni magsakit ang akong luyo, unya maglisod ko posisyon imig katuog nako. Unsa man kaday ni, kung dili ni siya scoliosis. Ikatulong pangutana, bisag ipahilot nako siya, pero dili gid mawa ang kasakit. Posible ka nga doon na nilaing hinungdan? Ikaw pa ito katapusang pangutana. Hilig sa draba kumukaon og chichirya. Dili ka tungod ni sa akong mga gipangaon. Unsa may angay na kong buhaton, aron mahibaw-an akong unsa gyud ning akong gipamati. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ros. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban ka ninyo karong adlaw. Ako mutambal sa inyong mga medical problem, mga drug-related problem, mga psychological, emotional, behavioral, mga problema. E usaman ako ka medical doctor, psychiatrist, o drug addiction specialist. Practically, pamagi, daghang pamagi, mamili lang mo. Unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page o driba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life is about balance. Be kind, but do not let people abuse you. Ha? Luoy man ta, pero medyo hitting below the belt na sa dali na pwede. Ay, ingon bitaw nga, magkapamili kuno ka sa imong mga amigo, pero dili kuno ka magkapamili sa imong parinti. Hambot lang ka, no? Daghang parinti nga, tinuod na parinti. Pero sa akong experience sa kinabuhi, ako, Dr. Rene Obra, Urbida, mapipila lamang hinoon ni sila. Magkumpiyansa ka ng parinte, mo na mo una yung patay ni mo sa'yo. Ako musulti yung ana. Pero balik ko na kung makausap pa, mas daghan ng tarong nga parinte. Pahungaw lang po ko, kay medyo di na mayo. Alright, so nga ito magtatampo ka rin si Rose. 28 years old, single pa ni si Rose, taga Minglanilla, Cebu. Musta naman dahil mga taga Minglanilla, no? Si Ma'am LP Alpante, ng mga taga, ang ilan naman dihang mga daan sa Minglanilla, no? Ang mga kalye, mga Ward 1, Ward 2, Ward 3. Pagpuntahan na ko ito kung kaila, ano yung nanaman ng mga ngan sa mga kalye na sa inyo? Yung siya, kay panahon ko nung nga, mag-decide ko nung sa mga ngalan sa mga lugar, na-admit ba to ang ilang mayor? So, na-admit ang mayor. Mga nalagi pa yung Ward 1, Ward 2, Ward 3. Wala na, hospital, no? May galing ka, emergency room, mag-ICU. Alam mo, regards sa Minglanilla, o mga naba guards, ha? Ako rin balik-balikod, kapag meron ba kung wagi na sa inyong guardhouse, no? Kay di naman mag-i-address sa Rikyo. Paingon sa Magduk, Pantauan. Mayan itong paminaw ni CB Frances, Suelo Pidil, Villahermosa, Marvin, ug Bakuli Joseph, no? Diya sa Nava facility, diya sa Gindaruhan, ba? O basta Pantauan, Gindaruhan area, Naga, bordering Minglanilla, no? Mo naman ang area ha diya. Og mga TRC boys, musta naman ato mga security men, mga Luberas, Tampus, Solis, Hanon, si Jewel og si diday no? Hanon day pagkapaknaan mo din sa Hanon, rambol na ako na. Og ang mga kuan ako, ang mga vendors day sa Ilongos. Maayong pagpaminaw ninyo. Salamat kayo ngayon kung ipahangyo sa inyong muron, no? Tagahan na rabaan di na muna ako pahinga lang. Murot akong oras. Basta tanan nga mga vendors dyan sa Ilongos, maayong pagpaminaw. Ug mga parinti ni Police Sergeant Junari Latori dyan sa San Juan, Southern Leyte, no? Ug mga tanang mga taga-sugod, mga Sabalo, Ubos, Samako, Pailnar, Sirun, Tilin,
Sa pamandiha, mga paluma, mga duran, no? Musta naman si Nuli o si LD Duran, ang mga Guso family, no? Daghan kayo mo diya, no? Mga Hiruna family, Palangka family, Kurumpido family, mga Yap family, musta naman si Madam Ami Yap. Kung atong mayor diya, no? Honorable Mayor Shepherd Tan, musta naman mayor, ang mapitag bang pista na to na susugod, no? Naot nga hapsay o malipayon ng pagsaulog sa itong fiesta diya sa Sugod Southern Leyte. O nga to sa mga bagong mga kapitan, congratulations, mga bagong kapitan nga nagdaog nga itong aking eleksyon. O nga to na nga pilde, kay ito, pwede duhay mo daog. Ito to last next time, no? Ayaw na lang ang istorya da, nga mauna, pildi. Wala na ito ang istorya, kay mauna maghatag og gubot. Minor sa strategy, ha? Magkulang siguro yung mga panahon sa paglaman mo sa mga tao. Sunod, rematch, muna kong tennis. Musta naman dahil si pare Edmond Villa, no? Bago ba itong nanawag na to? Tanan nga mga tennis players, sa Sugod Bay Tennis Club. Membro ba ako na, ha? Wala ko bayad sa kong juice. Pero magkita ka mo, mga tagay po kong something para sa club. Alright, so going back to our sender, si Rose. Punto medikal ang problema ni Rose. Unang pangutana ni Rose. Base sa x-ray, wala man kuno ko scoliosis. Pero nga nung man kahang hiwi man akong lawas. Unya akong pikas batang mas saka kaysa pikas. Ubida mayang tagnabas chiki. Mauna ginayan linya. Ako proud yun ko mo pa. Announce na ko din eh. Proud ko. Kaya achievement na pala. Papago ko, no? Nakoy anak na orthopedic surgeon, ha? Orthopedic surgeon. Ito sa Sintlio Hospital, Manila. Nag-train, UPPGH, nag-abroad. Basta kay orthopedic surgeon niya siya, no? Ako kaming i-consultan niya. Wala mo ko'y time good pa naman niya. So, sumaga akong naibalan, kining scoliosis, nabagay normal curvature sa atong spine, sa atong likod, no? Pero, kung tanawin mo, sa luyo, murag straight na siya. Murag disoditso na. Pero sa pagkatinood, di gina siya. Murag letter S o letter C, nanay mga ingon anak nga curvature, no? Dili man di siya makurian, nagi mga tao. Ako may bala mga term sa orthopedic sa kanang lordotic, kanang murag buntis ba, manay lordotic, hipotic, kanang murag magbako, nang murag ito nang nagbuktot ba, bako, nagduko. Scoliosis, maghiwi, mga orthopedic terminology, ha? O nga, ang mga hinungdan ani, ingon ani na murag maghiwi lagi nga tong likod, dili man ingon og unsa man diha kanang naputoy mga pagka-hereditary, no? Trans in the family nga hiwi gud og likod, no? Naapoy problema sa bukog, osteoporosis ron, arthritis, or mga problema sa spinal column, mga degenerative diseases. Pero ang kuan gyud ani is way klaro unsang bagay hinungdan. Mga taas na porsyento way klaro, sumaotoy mga pero ang kanang mga tao nga naay man nga hiwi og bukubok spinal cord makapuyo man normally, ha? Para good for sa uban nga kuan. More on kuan na good. Exercise tingali ma-used to na lang kanya anak. Pero dili gid ni siya dili po normal ang imong pagliyok-liyok. Ikaw nang pangutana. Pinay ning magsakit ang akong luyo. Unya maglisod kong posisyon inig tulog nako. Unsa man kaha di ay kung dili ni siya scoliosis. Tagaan ko yung problema kanang Rose, no? Tagaan po mga hinungdan nga nang musakit ang ingon ta atong buko-buko, atong likod. Sa may mga hinungdan nga sakit ang atong likod. Na-injury na sa atong muscles, sa mga ligaments. Improper siguro na usan asa tagbugat, dili maayo ang atong positioning, or mabikil, no? Poor posture, dili kayo ko nga mag-exercise o batin po, I do not know Rose o overweight baka, no? Bata pa man niya, 28 years old, no? Single.
So, serious ning sakit sa likod kung naan ay pangkuan kanang usaway Bisaya o kanang mura pag mamanhod o niya naana kay problema sa imong pag-ihi, ano bang mo maapektuhan na o niya kung dili na siya marilibog mga non-opioid analgesics like Mepinamic, ibuprofen o paracetamol, konsulta na gani og doktor, no? Kanang body posture good, kanang body posture good, usa gina sa hinungdan nganong musakit ang imong matuog gani ka, i-suggest ko nga mo matuog nga kanang sa side bitaw, nga mura kag magtiko ko, ha? Nga butang nga unlan ng in between your legs. Mo na akong ma-share, no? Sunod ko pangutana, bisag ipahilot na nina ako, dili manggod mawala ang sakit. Posible ka nga duna ni laing hinumdan. Sa mga akong giingon, no? Posible nga nakay na-turn nga ligament o muscle, imong mga activities may be extraneous, I do not know, exercise ka or sa pagbugat, maunay ang hinungdan. Pero mawa na rin siya, namatay mga typical na mga ointment nga itahid lang, na murag analgesic, na mawa ang kuwanya, ang discomfort, no? So, mag-exercise lang ka, wala naging mo sa exercise. Why? Because this can promote good blood circulation at the same time, ma-use to ang imong mga muscles o ligaments nga kay sa una ako i-share ninyo sa una nga tennis player pa ko grabe almost birthday ko magdula kanang mga masahista sa massage parlor may grabe Dr. Obra di man sakitan bisag unsaon nag-fislet nila akong muscles akong bagtak umugwa lang sa kumpa ordinary lang pinakakusgan nga manghihilot dito nga di ko alam Dr. Obra kay gahi ka na siya hiluton pero karon nga di na tayo ko regular nag-exercise nang di na ko nagtigil dulang tinis wana maingon ng masahista unsa man sir kanang hard or medium lang or slight lang ito medium lang dili na ko magapisa una akong balikon pinakakusog nga masahista musurinder ako kay muscular lagi kayo akong bagtat no kay sigig dula. So, mauna, no? Mayusto ka nga ang imong muscles na anad. Mo live ka normally rapod, no? Dili tayo mo mapon. Kaya back pain na positioning. Kaya correct ang imong posture, ha? Sunod na pumutana. Feeling sa grabak o butaon o chichiriya. Wow, chichiriya. Dili ka tungod ni sa akong gipang taon unsa man amay na kong buhaton may baw-an na kung unsa gid ang akong gipamati o chichiriya kining chichiriya mao man ning nanay mga ipabitay-bitay sa mga tindahan no dito sa among baryo sa buwak gamay sa una mao man mo paliton wa may bikini dito alayo ang bikini mo rin paglungsod-sugod sa unang panahon. Chichiriya. So, sa mga chichiriya, kanang mga, ipagbitay-bitay na, mga biskwit, na mga, labay ka diya sa karkar na, dahil mga chicharon, mga chichiriya, no? Ay mga popcorn, mga twinkle-twinkle, naghantay na, ipagbitay-bitay na. Unsa may sa chichiriya, unsa may ingredients ng chichiriya. Nanay siya ay, bakit na siya mga flavorin, of course. Alam kayo kanon. Nanay siya ay mga kuha nyo na sugar, no? Na siya ay sugar, na siya ay salt, na siya ay visible oil, o ba na, mga popcorn, may mga citrus o sa citric acid na ilan ang i-incorporate yan. Ha? So, unsa may mga kasagaran nga chichiriya sa itong mga Pilipino? Hapit na rabang Pasko, no? Nagana rabang mga budbud, kalamay, ang ginatan, mga ensaymada, mga peanuts, mga taho, mga bibingka, atong mga muron sa Tagahilongos, mga mahugan ng chichiriya. Ang mga turon, mga maruya, na mga baligyan na sa mga tindahan nga mga eskwelahan doon affordable naman po sa mga bata no these are mga chichiriya na pan naani siya taas og carbohydrates alright so now nakasabot ka sa akong speaker nimo Rose sa Minglanilla
Cebu, ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran all over the world, na? Kay naaman tayo live streaming sa Middle East, sa Amerika, sa Europa, Australia. Daghang kayong salamat sa inyong makananayang pagpaminaw sa itong RMN program. Taas kayo tag-rating din sa itong lugar. No, dinala mo na ko panghiralan, pero thank you very much sa pirmi ninyong pag-acknowledge nga or remind me to chat na ko nga pirmi mong namila sa itong programa. So once again, ako si Dr. Rene Obra, antod sa sunod di gayon, pamulubasa sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mao Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat, assalamualaikum, hasta la vista.